Nagtinabangay ang mga personahe gikan sa Bureau of Fire Protection ug Katiil Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office pasado alas 3 kaganiyang kaadlawon sa rescue operations sa mga residente sa Sitio Baybay, Barangay San Vicente, Alegria, San Miguel ug Alfonso, Katiil, Davao Oriental na apektado sa pagdaot sa panahon. 68 ka mga pamilya kung 240 ka mga individual ang gipabakwit. Alas 7 kaganiyang buntag, padayong gimonitor ug nakaalerto ang emergency response team sa padayong pagtaas sa level sa tubig baha sa sapa sa Barangay San Pedro, Caragad, Davao Oriental. Hasta ang Barangay Baragatas sa Lupon gimonitor tungod sa baha. Nagpahigayon sab dayon og road clearing operations sa Purok Sunflower, Barangay Poblasyon ug Old Panauhon, Barangay Kabasagan, Buston, Davao Oriental. Ang mga personahe sa BFP ug Buston Disaster Risk Reduction and Management Council kaganihang buntag. Sa karon, maagyan na ang lugar. Gimanduan na ni Governor Nino Soteroy Jr. ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao Oriental sa pag-implementa sa pagpangandam sa pagtubag sa nasinating shear line na nakaapekto sa probinsya. Padayon ang disaster response operation sa nagkadiyang lugar sa Davao Oriental. Sa Compostela, Davao de Oro, gipang rescue sab kining mga residente nga apektado sa baha. Gipang deploy sab ang water search and rescue team sa PDRRMO Davao de Oro ug MDRRMO Mawab alang sa rescue operations sa mga stranded nga residente sa Purok 10B, New Panay, Poblasyon, Mawab tungod sa pagsaka sa level sa tubig sa sapa. Gipang lunupan sab ang daghang lugar sa Moncayo, Davao de Oro nga nakaapekto sa daghang residente. Sa Tagum City, Davao del Norte, nahugmak ang kalsada sa Barangay Pandapan kaganiyang buntag Enero 16. Nakankan ang pundasyon nga yuta sa kalsada tungod sa siging ulan. Sa Barangay Apukon sab sa syudad, gipang rescue dayon sa mga personahe sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente na apektado sa baha tungod sa way puas nga bunok sa ulan. Subay sa report sa NDRRMC ang nasinating pag-ulan sa northern ug eastern sections sa Mindanao hatod sa shear line. Samtang northeast monsoon ang nakaapekto sa Luzon ug Visayas. Suspindido na ang mga klase ug trabaho sa daghang lugar sa Davao Region. Giabisuhan sab ang publiko nga mag-igmat hilabi na sa flood-prone ug landslide-prone areas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.